Balik normal na ang peace and order sa lungsod sa Santa Cruz, human ang nahitabong pagbusikad sa usa ka granada diin gikamatay sa suspect, usa ka retired police ug pagkaangol sa pipila ka mga miyembro sa Santa Cruz PNP ubos sa pagdumala ni Senior Inspector Hamila Grace de Castro. Kini ang pamahayag sa bagong Deputy Chief of Police sa maong lungsod. Sa karon sa sugad atong pagkahitabo nga sa grenade explosion, ayo man ang atong seguridad na plasta sa inyong mga kapulisan, ang seguridad sa Santa Cruz. Bisag ako mabago pa ko din mga ikaduha na kong simana karon, pero nakita nako sa during my stint here nga mayo ang pagprepara sa atong sa kaayusan sa atong sa peace and order sa atong munisipyo. Kahinumduman nga human sa maong hitabo, gihulipan og bag-ong mga pulis nga sakop sa Safety Public Command sa PPO ang mga pulis sa lungsod, apil na ang ilang hipi. Samtang gipamahayag sab sa opisyal nga wala pa sila namatikdan sa lugar nga dunay illegal nga binuhatan, sanglit bago pa kining na destino sa nahisgutang dapit. Sumala pa bago pa ko diri sa di pa nakonsulito kung unsay katikaran diri sa munisipyo sa Santa Cruz. Pero paningkamutan nato nga masumpo na kaning illegal nga sugal. Apan sa pagpanubay sa news team, naghitak gihapon ang fronton sa lugar. Kakampi mo sa balita, Patrol 24, Jerry Luyakan, We Are One, kakampi